Hello guys, good afternoon. Ah, welcome back to my channel at it's a vlog. Karong una guys, sabat na padari ay. Kana na ay busy ko kay na may muli at sa Bohol. Magban sa magpadako para sa pang New Year sa akong hinahandid to kay luoy pud sila way handa jahan lang padalhan kung ginagmay kay wa man ko idinag kay na ano ko diri sa Pilipinas kay maram kong sweldo mao nang kuan harang ginagmayan. Oh, ano naman yan? Dandahan kasi ma'am. Huwag madali, wala ka namang kalaban kumain. Para hindi maano sa mid. Mahirap na mag samid-samid. Wow na. Tangan na kamera. Nag-turn man. Agad. New Year. Iposan kay kuhaan ko karon. Para pag malipay sila doon. Kuhaan lagi. Ya. Sinina. Init. Init yung mga hipos. Na. Kuhaan na guys. Pambata. Sumora niyang gasa guys. Kaya wala lagi. Ako doon. Pasko, New Year. Ang init. Luwa ko ng electric pan ko sabak ng good. Init, mas init. Pero sa Tupperware guys, ang biskwit ang di malata. Sapatos guys, sapatos. Happy na sila ani guys. Ano pala po.
pasig lang. Kaya namin kuha sa rin. Dahil namin ang pasan. Medyo na lang sila mag-uwi. Diba? Agae. Dagmag ano guys. Lamig ng siyas. Oy. Gawin mo naman. Ayos. Masira. Kumana guys. Then, salamat sa inyo pagtanaw guys. Kumana po mga package. Ipaningot ko dyan ko. Thank you for watching. Bye-bye.